Tulagan nyo ko na, Jericho. Juan Ariel, ada nagtulagan mi. Sakbay ngayong kalaysada kami. Nyata nga tulag yun. Ay, tagsuna. Ngam di na kaya ito. Kat di pinagkalaysada kinyak. Kat may saat trial. Trial, panagpadas. Ilaw-lawag mo man, di mawatan. Ngam na masursuran ng ayatan, di pinagdinan mi, nasayaan. Ngam na saan, kat di jak pabasulan. Ngam, itatitulad mi iti. Kaya't mga sa uwan, inaklon mo data nga tulag. Ngam agsipot di pinagayat, putkin kuha na Ariel. Kat panagkunam, nasursuro na ka nga inayat. Nasursuro na ka kadi nga impatag, kabayatan ti panagdinayo. Ah, Ariel? Nariknam ka di dahi taaba nagkingkuana. Jaka mo Ariel. Kat itan ta nagkrusmanan ti dalan daadwa. Idisigod akain na yan ayat na. Kat mapansa je balayo ti lalaki, Jericho. Amangan no Dumting ipinagsinam mi atwa. Kasta ka di? Kasta ngagpaiso. Ngam patta lang ato ya, Jericho. Ngam itata na sa papay. Nasken nga isang umunday ta bagim. Ita day ta mapasama.